Kinudlo gikan sa unang basahon ni Samuel. May taga Benjamin nga gihingan Kis nga anak ni Abiel ug apo ni Seror. Si Seror anak ni Bekorat nga kaliwat ni Apia. Dato kaayo si Kis. May anak siya nga ginganlag Saul, batanon ug gwapo. Sa Israel, walay makalabaw kaniya sa kagwapo. Sa gitason, siya'y labing taas, kay ang uban, taga-abaga man lamang niya. Sa kaadlaw niya nawala ang mga asno ni Kis, nga amahan ni Saul. Busa giingna ni Kis si Saul. Pauban og sulugoon, og pangitaa ang mga asno. Miagi sila sa kabukiran sa Ephraim o sa Yuta sa Salisa. Apan wala nila hikaplagi ang mga asno. Unya miadto sila sa Yuta sa Saalim. Apan wala gihapon nila hikit didto. Unya gilukop nila suroy ang Yuta sa Benjamin. Apan wala gayud nila hikaplagi ang mga asno. Sa pagkakita ni Samuel kang Saul, giingnan siya sa Ginoo. Mao kining tawhana ang giingon ko kanimo nga maghari sa akong katawhan. Unya miduol si Saul kang Samuel dito sa ganghaan ug miingon kaniya, "Tudloi ako sa balay sa mananagna." Mitubag si Samuel kang Saul, "Ako ang mananagna. Pag-una ka na ako ngadto sa bungtod, kay karong adlaw makigsalo ako kanimo ug sa pagkabuntag palakton ko ikaw ug suginlan sa tanan nga anaa sa imong hunahuna." Nya mikuha si Samuel og usa ka diyutang tibod nga lana ug gibubo niya kini sa ulo ni Saul ug gihagkan niya siya ug giingnan, "Gidihugan ka sa Ginoo aron mahimo kang pangulo sa iyang katawhan, ang Israel. Maghari ka sa katawhan sa Ginoo ug luwason mo sila sa mga kaaway nga naglibot kanila." Ug mao kini ang timaan nga ang Ginoo maoy nagdihog kanimo ug naghimo kanimong pangulo sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa iyo. Ang Ginoo ang imong kusog, naghatag o kalipay sa hari. O Ginoo, sa imong kusog ang hari na lipay. Sa imong kadaugan nagsadya siya pag-ayo. Ihatagan mo siya sa pangandoy sa iyang kasing-kasing. Wala mo siya diti sa tingwa sa iyang mga ngabit. Ang imong puso naghatag
Ay gidawat mo siya uban sa daghang panalangin. Gibutangan mo ang iyang ulo ug purong-purong sa lubos nga bulawan. Nangayo siya kanimo sa kinabuhi. Ihatagan mo siya sa taas nga mga adlaw hangtod sa kahangturan. Dako ang iyang himaya diya sa imong kadaugan. Kahalambon ug kasanag imong gituga kaniya. Kay imo siyang gihimo nga usa ka panalangin sa kahangturan. Nilipay mo siya sa kalipay sa imong atubangan. Ang Ginoo ang imong pusong naghatag og kalipay sa ari. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea. Ug may panon sa katawhan nga midugo kaniya o gitudluan niya sila. Unya, samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod dito sa iyang opisina. Mingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Ug mitindog si Levi ug misunod kaniya. Wala madugay, mikaon si Jesus dito sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Jesus ug pipila kanila nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinunan. Sa maong dapit, may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo ug nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo nining mga kobrador sa buhis
ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinuna ni Jesus. Nganong nakigsalo man siya sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag. Wala magkinahanglan ug mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagtapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manindong, manglingkod pa rin. Mga igsoong kong kaparian nga kauban ako karon sa pagsaulog kining santos nga misa, mga devotees sa atong Senior Santo Niño, mga pinangga kong kaigsuunan. In Santo Niño we are one. Mauning tema nato karong adlaw. Mutungha kita atubangan sa Senior Santo Niño. Dili kita mutungha atubangan sa Dios nga nagahari pinaagi sa kusog. Dili Dios nga nagakontrol gikan sa taas. But before a child, usa ka bata nga kinahanglan nga atimanon, tagdon. Usa ka bata nga kinahanglan panalipdan. Usa ka bata nga ang kinabuhi gisalig sa atong pag-atiman ug pagtagad. Mao kana nganong duol kaayo sa kasing-kasing sa atong katawhan ang Senior Santo Niño. Kay daghan kanato nakasinati unsa ang mahimong mahuyang. Daghan kanato nakahibalo unsa ang maghulat sa tabang, sa hustisya, sa usa ka maminaw kanato. Ug karon ang Santo Niño nagtan-aw kanato ug nag-ingon, pamati kamo kanako ug sa usag-usa. Sa Ebanghelyo karon gitawag ni Jesus si Levi, usa ka tax collector. Si Levi dili halangdon, dili saligan, kasagaran siya pasanginlan sa kasakit sa katawhan. Apan mitanaw si Jesus kaniya og miingon, follow me, sunod ka kanako. Ug dayon gibuhat ni Jesus ang mas makalalisang para sa uban. Milakaw siya og milingkod sa lamisa uban ni Levi ug sa uban pa. Nagreklamo ang mga tawo, why does your teacher eat with tax collectors and sinners? Ngano man nga mikuyog siya sa mga makasasala. Ug mitubag si Jesus, those who are well do not need a doctor, but the sick. I have come not to call the righteous, but sinners. Mga pinangga kong igsuon, importante kung asa mulingkod si Jesus. Dili siya mulingkod lang uban sa komportable. Si Jesus mulingkod asa nabungkag ang kinabuhi. Asa gihukman ang mga tawo
asa lawom ang mga samad. Ang Ebanghelyo nag-ingon kanato, the table, ang lamisa is not neutral. Ang lamisa mahimong makapaayo o makapahilayo. Busa mangutana kita, sa dihang nagahimo og desisyon karon, bahin sa yuta, trabaho, enerhiya, kalambuan, kinsa ang wala sa lamisa? Kinsa ang dili ginapaminaw sa mga pagdesisyon? Kinsa ang wala paminawa? Kinsa ang nagapasan sa bugat apan walay tingog? Kinsa ang nagaantos sa resulta samtang ang uban nagapahimulos? Mga igsoon, tingali ang matag lamisa sa desisyon, kinahanglan adunay tulo ka bakanting lingkuranan. Usa para sa mga kabos, usa para sa kalikupan o kinaiyahan, atong common home, ug usa para sa umaabot nga mga kaliwatan, atong mga anak ug apo, the future generations. Kung wala kini nga mga lingkuranan, ang Ebanghelyo nagaingon, adunay sayop, ug dili kita mahimong tunay nga synodal church. Ug mao kini ang kasing-kasing sa kapistahan nga atong giandaman alang kay Senior Santo Niño. Ang Santo Niño mismo nagapuno sa tanang tulo ka lingkuranan. Una, ang lingkuranan sa mga kabos. Ang Santo Niño miabot nga kabos, walay palasyo, walay gahom, walay kasiguruhan. Ang Dios mipili nga mahimong bata nga nagkinahanglan sa pag-atiman. Busa kung ang kabos ipahilayo, kung ang trabahante gamay kaayog sweldo, kung ang pamilya permi na lang gipapahawa, ang Santo Niño ang gipahilayo. Kung si Jesus milingkod uban sa masakiton ug makasasala, ang Santo Niño karon nagabarok uban sa mga kabos. Kamo nga naglisod, wala mo kalimti sa Dios. Gipili sa Dios nga mahimong sama kaninyo. Ikaduha, ang lingkuranan sa kalikupan o ang atong common home, kinaiyahan. Mga igsoon, ang kalikupan sama usab sa bata. Ang yuta dili makasulti, ang dagat dili makapanalipod sa kayang kaugalingon, ang hangin dili makareklamo. Kung ginaguba ang bukid, kung ang baha mahimong makamatay, kung ang basura nagalubong sa komunidad, dili tungod kay napakyas ang kalikupan o ang atong kinaiyahan, kundili napakyas ang pag-atiman. Ang pagluhod sa atubangan sa Senior Santo Niño nagapasabot sa pagdawat sa responsibilidad, sa pagpanalipod sa kinabuhi. To kneel before the Santo Niño is to accept responsibility for what sustains life. Kung atong pasidunggan ang bata, apan gubon ang yuta nga nagapakaon sa atong mga anak, kulang ang atong debosyon. If we honor the child, but destroy the land that feeds the children, our devotion is incomplete. Ikatulo, ang lingkuranan sa umaabot nga kaliwatan. Ang bata, mao ang umaabot. The child is the future. Ang Santo Niño nagapangutana, unsang kalibutan ang inyong giandam
para sa mosunod? Kung ang ganansya karon mahimong katalagman ugma, kung ang kaharuhay karon mahimong kasakit sa sunod, ang umaabot gikawatan sa wala pa kini makasulti. Mga igsuon, bag-o lang kami nagtapok sa usak pamalandong nga gitawag hayuma didto sa Manila. Kagabi ko na uli diri. Ang hayuma usa ka pulong sa Kabisayaan nga para sa mga mangingisda, nagpasabot kini pagtahi sa nagisi nga pukot. Among fisher folk, it means mending a torn net, fish net. Kung magisi ang pukot, dili nimo ilabay. Maglingkod kamo, magtrabaho kamo nga mapailubon, kay ang kinabuhi nagsalig niini. When a net is torn, you do not throw it away. You sit together, you work patiently, because lives depend on it. Sa hayuma, among ginganlan ang usa ka masakit nga kamatuoran. We name a painful truth. Daghang inhustisya nagapadayon, taliwala nato tanan, dili kay gitago, kundili kay nahimo ng normal, gitugutan na lang. Many injustices continue not because they are hidden or we do not know, but because they have become normal. They have become tolerated evil. Usa ka pananglitan mao ang coal. Sulod sa daghang dekada, ang coal naghatag og kuryente, apan nagdala usab kini og polusyon, kadaot sa dagat o paggrabe sa climate crisis. Adunay diskusyon karon sa pagpadayon sa usa ka coal operating contract na nagsugod pa sa 1970s didto sa Semirara, Antique. Na extend na usa ka beses og karon gihuna-huna na usab nga i-extend. Kasagaran tawgon kini og technical or economic decision. Apan mga igsuon, para sa mga tao sa pagtuo, kita nga may mga debosyon sa Senior Santo Niño o sa kini kamoral nga desisyon. Kung ang makadaot ipadayon tungod lang kay sayon, kung ang ganansya karon panalipdan samtang ang kadaot ugma pasagdan, kung ang mas luwas nga alternatibo ipalangan bisan kabalo nata sa risgo, kana mao ang gitugutan nga daotan, tolerated evil. Ang bayad dili pasan sa mga gamhanan, pasan kini sa komunidad sa kalikupan ug sa atong mga anak. Dili kini layo kining kasinatian, ania kini dinhi sa tua sa Cebu, sa Sugbo. Dinhi sa Cebu, nakakita kita og mga bukid nga nangaluya tungod sa quarrying, mga watershed nga naguba, ulan nga nahimong makamatay nga baha. Dili lang tungod sa bagyo, kundi tungod kay ang yuta dili na makasuyop og tubig. Sa bagyong Tino, miingon ang mga mag-uuma, dili lang iniulan, dugay na ini nga kasamad sa yuta. Atong hinumduman ang landslide sa Naga, ang mga quarry collapse nga nakapatay sa mga trabahante, ang flood control projects nga bilyones ang kantidad, apan ang kabos gihapon ang nalumos. Ug bag-o lang dinhi sa Cebu City, nalumos og nangalubong ang landfill. Mga kinabuhi ang nawala. Mga pamilya ang naghulat nga may kahadlok. Mga igsuon,
dili kini mga aksidente lang, kini mga pahimangno. Nagpakita kini unsa ang mahitabo kung ang kabus wala sa lamisa sa matag pagdesisyon. Ang kalikupan gihuna-huna nga ilabay ug ang umaabot kinalimtan na lang. Sa hayuma, klaro kaayo ang usa ka butang. Dili mabuwag ang ecology, economy o good governance kay ang tanan interconnected. Kung gubon ang kalikupan, nawagtangan og panginabuhi. Kung mawagtangan og panginabuhi, maglisod ang pamilya. Kung maglisod ang pamilya, ang katalagman mahimong makamatay. Dili kini daghang problema, usa kini kanasamdan nga kamatuoran. It is one wounded reality. Og walay usa ka tawo, walay usa ka institusyon ang makapaayo niini nga mag-inusara lang. Mga igsoon, hinumdumi ang ebanghelyo karong adlaw. Si Jesus wala nag-ayo gikan sa layo at a distance. Milakaw siya og milingkod sa lamisa kauban ang mga makasasala, ang mga masakiton, ang mga maluya og nagakinahanglan. Ang Santo Niño nagtudlo mao gihapong leksyon. Ang Dios miabot dili isip layo nga hari, kundi isip bata nga nagsalig sa atong pag-atiman. Ang pagsunod kang Jesus karon nagpasabot sa pagpangutana, kinsa ang wala sa atong mga lamisa? Unsang kasakit ang atong gitugutan? Asa kita gipalingkod sa Santo Niño? To follow Jesus today is to ask, who is missing at our tables? What suffering have we learned to tolerate? Where is the Santo Niño asking us to sit with? Mga igsoon, ang Santo Niño dili magsinggit, dili siya mamahadlok. He does not threaten. Apan mitanaw siya kanato og nangutana, atimanon ba ninyo ang dili makapanalipod sa ilang kaugalingon? Undangon ba ninyo ang pagtawag sa kasakit nga normal lang? Mutabang ba kamo sa pagtahi sa nagisi? Sama sa nagisi nga pukot, ang atong katilingban mahimo pagayod mahayuma. Apan dili nag-inusara, dili walay kaisog, dili walay gugma nga musupak sa tanan nga nagaguba sa kinabuhi. Like a torn net, our society can still be mended, but only together in a synodal way, only with courage, only with love that refuses to tolerate what destroys life. Hinaot nga ang Senior Santo Niño muhupay sa nagaantos, mupalig-on sa gikapoy, og magtultol kanato sa pagkinabuhi sa atong gipahayag karon. In Santo Niño, we are one. Amen. Tungod kay nasayod kita sa atong kaugalingon nga kahuyang ug pagka makasasala, muduol kita sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang panalangin nga atong gikinahanglan. Uban sa hugot nga pagtuo, mangamuyo kita kang Kristo diha sa pag-ingon. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan,
makahatag og panigingnan sa pagsunod kang Kristo, isip iyang mga tinun-an, ug sa pagdawat sa mga makasasala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, luwi kami. Nga ang mga naghupot og katungdanan sa atong katilingban, mahimo nga magmatinud-anon sa pagtuman sa ilang tahas. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, luwi kami. Nga makaplagan unta nato sa kanuna ang atong pagsalig sa kaluoy sa Dios. Nga magadagayaon kitang musanong sa iyang tawag sa paghigugma sa uban diha kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batanon alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa order ni San Agustin. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga makapahimut unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo Kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura didto sa Binalo, nga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan, ug nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayang dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, mamaayo sa ilang mga giantos, sumala sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, maluwi kami. Nga ang mga matuohon nga mitaliwan na, makakaplag ug kalinaw diha sa atong Dios nga manluluwas. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, imong gipadayag ang imong anak nga si Jesus, isip hulagway sa imong kaluoy. Ablihi ang mga dalunggan sa among kasing-kasing, aron kami makabalik kanimo uban sa mga luha sa pagbasol sa among mga sala, ug uban sa mga luha sa pagmaya sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga man, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawa ang sakripisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa pagdahil pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanas tibuok ngayong santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga dawaton mo unta ang mga gasa sa among pag-alagad, nga among gihalad dinhi sa imong altar, sa piyesta ni San Antonio. Itugot usab nga tapos malingkawas kami sa mga makasamok nga yutanon, himuon mo nga mabahandianon kami tungod sa paghupot kanimo lamang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayang ako sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. At ayong mataro.
Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imong gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghang kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel, ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdayeg diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari.
Hinomdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uba ni Maria, ang inahan niya ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Antonio Abad, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, og amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo magagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mangahas kita sa pagingon. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kaino man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundiling pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ikaw naghatag kang San Antonio, nga nakadaog siya batok sa kagahuman sa kangitngitan. Himuha nga human kami mabuhong sa imong makaayo nga mga sakramento. Makadaog kami kanunay batok sa mga paghasmag sa mga kaaway. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Bendisyon sa kaymanan sa debosyon. Magampo kita. Amahan sa langit, nagadayeg kami kanimo tungod kay mong gipadala imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining mga kaymanan sa debosyon, ug tudloy kami sa paggamit nini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdong nga pag-ampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesu-Kristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pang katapusang panalangin, aduna kita'y mga pahibalo ug mga pasalamat. Sa ngalan sa Tanang Kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing ug mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 5:30 sa buntag nga santos nga misa niining adlaw sa Vesperas sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Sa Mass ug Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, ang atong choir mao ang The Voice of Cebu Choral, tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug debuto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan masipang pakpak pasalamat. Pasalamat usab nato ang mga paring mikon selebrar ni ining santos nga misa karon, atos lang hatagan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist, ang atong talahurong obispo sa Diocese sa San Carlos, si Most Reverend Gerardo A. Alminasa Didi, laing masipang pakpak. Ug labaw sa tanan,
ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon ang atong Dios nga batang Hesus si Senior Santo Niño ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Laing masipang pakpak kang Senior Santo Niño. Daghang salamat ug manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo o atong pangayoon ng panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Maggiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta niya kita niya sa usak-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon og bansaya ang inyong pagtuo. Hinumdumi nga ang mayong Kristiyano makahimong maayong lungsuranon at mag-atiman sa atong kinaiyahan o sa atong mga kabataan. Salamat sa Dios. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!